kuha lang og mas kay di kay maklaro ni akong tingog basta taptapan ba sa mas. Total ni naman si Queen nga mahimo nag tap-tap, mahimo maskara bitaw. Mas lagi punta. Salamat kayo no natay guest nga mga pastors, katanon, ya nagkatoliko na o may kayong mga tarungan base sa kasulatan. Si Brad Rusby Alibaho, itong tagang masipang pakpak, pastor. Katoliko na, Catholic Defender. O niya si Brad Jeffrey Basanyes. Ikaw yung limadong? O diyan na, Batanon gihapon. Pulos Batanon. O niya, may kayo silang muhatag katarungan nga Diyos noon, Espirituhanon, labi na sa balaang kasulatan. Natod pa ni Dong Jeffrey Basanyes kaganina nga sa may akong positioning dong sa tuloy. Okay. Ngayon siya nga doon ako'y magtutudlo sa philosophy, Brad Chok, pangwartag, panapi lang ng dagko to kanila. So, sila ka sabot mo sa lain ng ilang panghuna-huna ng dagko ta kanila, kay maupos na kanila. Dinipalit mo ta kanila sa ito pa ng gasto ta. So, panapi na sa nagbaligya kanila. Pero as lang may bawas katuyuan nga, bisan ang Ginoo naghisgot og salapi. Mingon si Jesus sa iyang mga naminaw, mga gusto makaangkon sa pagtulunan, ingon si Jesus nga, suhuli ni kahago, kining akong mga alagad, meaning the preachers, the apostles, nana sa San Lucas, Olohanjis, versikulo 7. Katong gibakpat ni Brother Jeffrey Kilyusa, na bisaga sa paminahon mo gini siya kay kanayang tingog bitang klaro niya may pagka-metallic tinaw na kaysa baho ba kanang tingog ng baho nga pareho sa ako kanunay na iyo say mamapul dili klaro pero mag-metallic kani tinaw gina niya may gabi niyo sa tanan may gabi ato mga bagong nanambong niya to sa salamat sa mga pare din sa Reculitos nga gipagamita. Full blast yun ang light. Kuto ta tarig dinira suga pero tibuok yung sibahan. Gipasigahan o gitagan na kaya. So salamat kayo sa mga pare nga atong mga tinangga kayong mga kura paroko dinhi bisag siya magpuli-puli dili kita hikawan sa paggamit sa simbahan aron nga doon natay mga pagtulunan nga madumog. Mubor lang kayo sa gaday literal. Ang divine person nga mo si Kristo Diyos. Niya ang tuyo niya maong pagtubos sa kalibutan, pinagi siyang dugo o kamatayon. Kung dili siya magpagkatao, dili mo dugang o kiniya sa pagkatao, dili mahitabo o pagpanubos nga dunay kamatayon. Kay sa Hebrehanon 9:22, Hebrehanon 9:22, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Hebrehanon 9:22. Nga kung way pagpaagas og dugo, way kaluwasan. Nan, gusto man tang luwason sa second person of the Blessed Trinity, that is Christ. Kung dili siya mosulob og kinaiyas pagkatao, dili siya katubos. Yes, magaluwas siya. Kaya siya Diyos man. Pero ang pagtubos nga doon ay pagpamayag sa atong sala. Pinagi siyang dugo, dili mahimo. Muna nga doon ay hypostatic union. Nga si Kristo ay kaduhang persona sa Santissima Trinidad. Nisulo og lawas sa tao, tinuod yun nga tao, tinuod yun nga Diyos, 100% God, 100% man. So muna ito yun. Nga kung siya ang divine person mo'y magpakamatay, nihunong na sa Diyos pagka-Diyos. Kay God is immortal. Ang Diyos dili mamatay. Yaw sa uman niya pagtubos, kay kinanglan magkamatayo. Asa mabasa? Hebreo 2:12-14. Hebreo 2:12-14. Nga nagingon, diya sa kasulatan, ang anak nakaambit sa dugo,
O nga anak niambit sa kamatayon, aron mapildi niya ang tag-iya sa kamatayon. Nga mong yawa. See? So, kinahanglan nga doon ay magpakamatay. Mamatay diha sa iyang hypostatic union. Dili ang divine person, kaya di mo na mamatay. You cannot kill the divine person because that is eternal. That is God. Ikaw o Diyos, bugto nga dili mamatay. Kahaya nga di maduol, bugto nga dili mamatay. You are God, the only one who cannot die. Mabasa sa 1 Timoteo 6:16. Mauna nga sa diha nga si Kristo doon na lawas, giklaro nga giubanan ng lawas sa kanunay sa Diyos. Asa mabasa? Kolosas 2:9. Ngang tibo kaupanganan sa pagka-Diyos, nagpuyo kang Kristo sa lawas kayo. Pero sa iyang pagtubos, naaman ang iyang pagka-Diyos, pero sa pagtubos na kinanagdugo, ang iyang pagkatao mo'y namatay. Christ being man died. Iya kasi may nagsulti na ito niya na, ang Diyos. Pinagi sa unang Santo Papa nga mga San Pedro. Masay po ni San Pedro, tinuray si Kristo na matay sa iyang tawhanon nga kinaiya. Namatay si Jesus iyang tawhanon nga kinaiya. Wa mingon nga namatay si Jesus iyang pagka-Diyos. Wa mingon namatay ang Diyos. Kini man na mamatay ang Diyos. Okay, so because of the hypostatic union, there is a redemption and there is the death of Jesus as man, but Jesus as God cannot die. Mauna ang naas Biblia. So munong ko diya, kay lagi, gitaparan mo na, oh God died literal. God died, it's not really true. That is against the nature of God. God is immortal. God is spirit and immortal. Asa mabasa? 1 Timoteo 1:17. Kano na yung gamiton sa ni Brad Jeffrey, nindot nga mga pangutanan ni Brad Jeffrey, nga asa man na mabasa nga, ang Diyos na banhaw. Kaya namatay magang Diyos, so naamay pagkabanhaw. So, asa mabasa, lisod na kay, di man na banhaw ng Diyos kay, di man na mamatay. Katong mamatay mo ito, banhaw ng iyang pagkatao. So, balik ko na to. Ang literal yun, God is ever living forever. Muna mabasa na to. Ang Diyos, buhi sa kanunay, gikan sa walay sinugdan, o gikan sa walay katapusan. Asa mabasa? Dugma. Teaching of the Catholic Church, page 91. The three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, are equal and eternally living. Korting klaruhan. Ang divine persons, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo, equal, way labaw, way ubos, o sukad sa walay sinugdan o walay katapusan, buhi kanunay. Muna meaning sa eternally living. So, patyo ni mo usa, patayin tanan. Kaya di mas lamingon, ang ilang pulong, namatay ang Diyos, literal. Pero pagkataan ni mo, unsa may namatay diya kaniya. Ang iyang pagkatao. So kung ang iyang pagkatao mo'y namatay, nganong i-appeal man mo ang iyang pagka-Diyos nga di na mamatay? Nganong i-appeal man iyang pagka-Diyos nga di na mamatay? Gipaangkon lang. Kaya siya may hingtungdan. Pareharog pulis. Makakita og patayng lawas. Yan na sa idin, hibawas lang as tagadiining tawhana o kitsay ginikanan. So gialsa sa pulis ang patayng lawas o gihatag sa tagtungod ang ginikanan. Ya kaya ang patayng lawas, gihatag mas tagtungod. Giangkon mas tagtungod. Yan na-appeal ni pagkamatay ang tagtungod. Kaya matod pa na kanang divine person, tagtungod na. Tagiya na. Pero ang nanagiya, kaya di man mamatay. So God died, literal, cannot be found in the Bible. God, literal, cannot be found in the dogma. So therefore, non-acceptable. Kaya dili man na dogma. Muna, hinigugma ko magsuon mo, tampol lang ko, sumpay sa gisulti nga, ligon na kayo, pahayag, klaro na kayo ni Brad Jeffrey Giliusa. Yato sang recognize niya si Carlo Badinas, Dennis Barquez, ng mga batan-on sad nga sharers
Kanya niya sa si Brad Agapay, Ernie Agapay nga nagtampo ni siya mga insights, research niya madawat sa nako, ako sang gibasa. Kanya, katapusan, naay teksto sa Biblia nga makalibog o lisod sa kayong una-unahon. Masama na, nasa Hebreo 6, 4 nga to sa 6. Gingon din sa kasulatan, matod pa din atong ipabit ninyo, doon ay mga tao nga nakadawat na sa mga pulong sa Diyos, nakakataon na sa kaalam sa Diyos, nakadawat pa gani sa gasa sa Espiritu Santo, nakadawat na gani sa kagahuman sa katuigan nga maabot. Unya ni tuyog yung pagpakasala, dili na makahinulsol. Kaya dili makahinulsol, dili na maluwas. So, unsa ning mga characteristics ng mga tawhana nga nindot kay paminaw? May mga tao nga nakakato na sa pulong sa Diyos. Nakadawat na sa gasa Espiritu Santo. Nakadawat sa kagahuman sa katuigan nga umabot. Pero nituyo pagkasa. Na kining duha naguna sa yung sabton. Nakadawat sa kaalam sa pulong sa Diyos. No, sa yung sabton, sa ito pa, ibasahan na o nakabasa ba? Yan nakakataon na sa pagtulunan. Yan nakadawat o gasa sa Espiritu Santo. Receiving gifts of the Holy Spirit, ang kaalam, kahibalo, kadyusnon, kalikon, etc. Gifts of the Holy Spirit. Ang lisod sabton, kanang ikatuo, nakadawat sa kagahuman sa katuigan nga umaabot. Kagahuman na, kahum na. Ya, matagamtam na sa mga tao nga nakaabot na ni atong katuigan nga umabot. Meaning, heavenly gifts. Unsa man ang usa sa mga gasa sa heavenly gifts. Kanawang tuwa na ka sa langit ba? Magkadawat ka na. Kanang makauban ka si mga unahuna. You can go with your mind. Mingon ng imong mind, imong una nga, muadto ko si katulong hutong sa langit, kaya ito ako'y parinti dito ng langit. Yan siya sa nalangit, na natin sa ikaduhang hutong sa langit. Kaya hutong-hutong mo ng langit matod pa sa Biblia, na dili managsamang kalipay. So, muuban siya siya una-una. O, kana, heavenly gift man na. Okay? Kunya, sa pa? Nga, kanang heavenly gift, kagahuman sa katuigan nga umaabot, gawasan ng kining nakauban sa nahuna. Doon na siya heavenly gift nga makailagit siya sa tanan. Bisag di niya pagkatanon, tagadiin, magkaundong, hindi ano magkasalangit. Di ka magkatanan. Nga na nag-claritas. Sa ito pag-claritas, the light of the mind. You need no study in order to understand and to know. Sa ito pagkuyaw ng mga tawhana kay nakaambit sa kagahuman sa katuigan nga umabot. Pirimituyo yun pagpakasa. Tungod sa kadaghan sa iyong qualifications, dili na makatultol pag hinulsol. Kaya pag hinulsol, gasa. Like for example, ni Saulo. Grabe man itong Saulo. Naglutos man ito sa mga unang magtutuo ni Jesus. Siya may responsable pagpatay sa unang martir na batanon sa mga apostoles, si San Esteban. Kasi responsable pagpatay ito, Saulo. Ganay mong San Pablo. Lagi. Sa iyang pagpanglutos, sa iyang kagilan o kahugaw, sa iyang kinabuhi, sigurado mag-isa may impyerno. Pero, gigasahan sa Ginoo pag inulsol. Tingog lang ni Jesus, Sauli, Sauli, quid persequiste me? Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Ako si Jesus, ngayon mong gilutos. So that was the gift that he was shared by God. Bisag manglulutos ka, bisag taghana ang imong gigukod o gipapriso ng mga Kristohanon, imong gipanamasta-masa. I will give you the gift of light
and repentance. Naginulsol na santos. Kay nitubag siya sa dapit sa Ginoo sa kaluwasan. Unsa man og imong kadaadlaw nga kalipay nga lawas nun. Unsa man kung ikaw labing dato sa kalibutan, pero kamatay nimo, pila ka katuig nga nimong dato, pila ka katuig gitagamtan nimo tanang kalipay, butang ta 50 katuig. Namatay ka pagkaugma. Unsa man matagamtam nimo, ang bao sa imong atong pagpakasa forever. Kasakitan, impirno kayo, ngaway pagkapahong hantod sa katapusan. Pinadayag 20 versikulo 10. Ang mga maulagon, last fall ba ka na bang? Tali maibog, may kaygayunan, pakikilawas tayo, murag casual na lang pakikilawas. Well, mupatay tao, mamakak, may impirno man, isumpayan man, mag-anto sa kayo ngaway katapusan. Yasiyunan ka niya na. Bisag butang pagahatagan tag 1,000 years to live on the world, imong tanan kalipay, imong tanan nga himaya, pero ikamatay. Kadtong imong sa kalibo nga pagtagamtam niya na, dili katandi sa walay katapusan nga kasakit. Muna nga, gasta na to, ganimot ang katoliko, gasta na to, gani rispanta, sa paghinulsol sa itong mga sala, nga tinod nga paghinulsol, pagbiya sa sala, paghunong pa pagkasala, nagtuma na sa sugo, nagbuhat umayo. Ezekiel 18:27, o kanang tawhana, nakaluwas yang kalag. That is the chance. Mo nang kagayunan. Mo nang dapit sa Ginoo kanindot. Labing na kung makasasala gidapit sa Ginoo. But realize the truth. Imong tanan sa kalibo katuig, tanang bahandi, tanang kalipay kada adlaw. Pero pag humanso sa kalibo, impirno. Pila man sa kalibo katuig. Dako kay na way makabuta na. Pero ang silot sa impirno, forever and ever. Di kakababot og billion years, kagawas na ko. billion years, makagawas na ko. No! Because there is no end of the forever. Huwag mo na ikatapusan ng forever. Simba ko, huwag takandam. Ngandam ta kanunay. Kaya tinangka mo tas Ginoo. Nama sa 2 Pedro 3:9, dili ko buot sa kamatayon sa makasasala. Buot ako nga una mamatay makasasala, makahinulsol, mabalik ka na ako, aron ako pasayloon, aron akong luwason, pagkanindot sa himaya o kaayos Ginoo ka na. Kaya salamat kayo. Kay atong oras da limiti man din. Pero John, doon ay pangutana na yung ipada na actually, Brad Sok, na-mention na ni ang tubag, pero respect, ano na lang. Kinibang simbahan nato nga tinukod sa Dios, mao ba ni ang Dios nga nagluwas sa katawhan? O kung mao kini nga Dios, giunsa niya pagluwas ang katawhan? Gikan kang Juan Manuel Cabanado, Lapu-Lapu. salamat kay John Juan Manuel Lapu-Lapu. Giunsa ta pagluwas sa atong Ginoo. Pagkahog na to papagasa, tungod sa garbo, tungod sa paghigugma na to sa lumalabay, tungod sa pagsupak na to sa pagsimba sa Ginoo. Grabe. Mao na gitubos o giluwas kita sa Ginoo, pinagi sa kasakit nga way sama. Ginoo ko na siya, He can defend all attacks. Kadtong dunggap sa bangkaw nga rin siyang kilid, mabaw to. Katong mga latus nga magkalilisang tunok kapurti haita gipunong-punong bunalan pag yun palwa aron mo tao pa kayo ang tunok siyang tagma, patid, luwa, bugal-bugal. Ikaw sa ka impostor o sa ka nagpakaroon ingnon nga magtutudlo pero yawa, di ba? Beelzebub gingan sa mga tao niya, prinsipo si yawa sa Kristo. Magkalilisan. He suffered at all. Yan ang giyantos tungod nato. So, yun sa pagtubos na sa Hebreo 9:22. Kung wala si Kristo magpaaga sa dugo sa kasakit, wa ta matubos, dili ta maluwas. Muna nga sa saktong tubag, tungod siyang gugma ka nato.
Pasakit siya sa tanang matang sakit. Puni pa! Punan pa, sige. Ilansag sa cross. Yap tiisa. Ihog ng punuan siguro sa lungag. Sus, paghug sa lungag, ewa man ma. Puntas lungag. Nadakdak na ito Ginoo. Pagdakdak ba yung wa siya ma. Dos mo siya ta. Pero murag ikanlap yung kamot. Sa lansang, duham na yung katiing lansang. Grabe. If you were Christ, you give everything and suffer everything for you, for me. Then I do not respond to that love. What happened? We are ingrato. Dili ta mapasalamatan. Wala nga love, amor, con amor si paga. Ang gugma, balusan ka na ito gugma. Gugma tas Ginoo, kada adlaw. Dili kita tagiya din na ito, nasa Biblia. 2 Corintos 5:21. Dili kita tagiya kay gibayran ta. Kanang kalagi niya aron ako nagsulti pinagi sa akong lawas. Dili na ako. Igamit na si Ginoo. Dili na ako. Niya kuhaon na si Ginoo sa may pagpanagi. Labi na, wa ta magandam. O mangandam na kanunay, bisag dahil lang pagkatog, panguros. Na ako isang mortal Ginoo ni adlaw pa si Lua, yung taong ko Ginoo, ayaw sa kong patya Ginoo. Niyong Ginoo bitaw, hindi takapat yun. Pero, when and how, nusaw ni mo, sa pagbawi si mong kalag, nagikapos na magkadinang puthaw nga nagbaga. Hindi ni mo makita na si mong kalag. So we would say, yes, Lord. Tomorrow, another days of my life, I will spin up for you, O Lord, that you love me. I also compensate another love, my love for you, O Lord. Muna inindot na to. Nga, imo ko gipagkamatian Ginoo kay higugma ka na ako. Ako na bawsan. Nga mahigugma sa kunimo. Kini akong lawas nga dili ako, gamiton ko rin kakugi para nimo. Kasakit na ko, pagdisgrasya na ko, lungag-lungag nga akong tiyan sa ulcer. Hingo ko, Ginoo, mupuyo ko ning ospital ator gid kadlaw. Kay kanang ikatuog adlaw, doon ako'y commitment sa karkar. Musulti ko pulong sa Diyos ilang radyo. Ayaw hagi ko Ginoo. Yung doktor, ginan akong doktor. Siya, kada doktor ni Musok, ako yung doktor. Ayaw pagbuot, daghan pa kayo ng dextrose ni mo. Daghan pa kayo ng dugo nga, pasuri mo, to ni kabag, to sa kabag, tambal, sa kabag, dugo, sa kabag, dextrose. Ayaw pagbuot. Nagudok, delta. Kung si katuo kadlaw, mahurot na tuo na sa akong lawas. Ano pa na, di namin tabusok. Suspay katuo kadlaw, hibong doktor. Gamay na kayo. Sasok ay, I am committed. Kabangon kay kan ako kabangon ko dok, kasi dagadagan po buhian ko di mo diri. Kagawas ko. Luya pa kay ko kay bako kong na bang nakuha na inuntan na igo sa sakit. Kadto po ko sa karkar. Ginoo pa na kong ingsoon na puwerte ng kabalaka. Kaya nagtuo silang namatay ko ato ang sakit. That is love. That is love that in spite of our pain of the body, we rise and really complete or comply with our commitment to Him, to God. Manadagan sa kayo makitabo nga kung nasinati nga guway Diyos. Lisod may tabo. So there is God. God who is lovable, hiligugmao na to. Ya, maunog ko kay natubag na ito ang pungutana kung yun sa tapagluwas sa itong Ginoo. Follow-up question, Brad Sok. Last, same person, Juan Manuel Cabanado. Kanang kinaiya nga giambitan sa second divine person, bro. I-adore na as one adoration or two separate adoration? Only one. Only one adoration. Kaya itong miyaging Domingo, isawalog mo na ito ang Sacred Heart of Jesus. We worship the Sacred Heart of Jesus
gisimba na itong mahal nga kasing-kasing kay Jesus kay tipik ba na niya? Quid in Dio, Dios est. Kung unsay naas Ginoo, silimbaho na siya. Manang iya kang sinina, gihikap lang. Kato babae nga, pila to katuig nga nagtalinugo, nga luspan na kayo, nibawag ng iyang lawas, ang iyang agtang dapat na sa ayuta. Pero paghikap niya sa panaptong sa Ginoo, maayo siya. Unsa na ka, kung hikapon na to ang sakramento, sa mas pagkumpisal, sa mas pagkalawat, na itong Ginoo, isaran ta maluwas na. Why shall we always refuse to receive that? Ingon na ba Ginoo, sige kong dapit mo. Pwede, nauna sa Proverbio 1, noybingan to sunahan. Nagdapit ko nimo kada higayon, nagdapit ko nimo kada higayon, ako nagsangpit ka nimo para maluwas ka. Wa ka maminaw nako. Imo pa kong ikatawan. Pero sa diyang ikaw na'y makinahanglan, sorry, I will not save you. Imagine that. Di ko na ginawa sa Proverbio. Kada adlaw nagdapit ko kanimo, aron maluwas ka. Kada adlaw nagsangpit ko kanimo, aron maluwas ka. Imo kong gibalibaran, imo pa kong gikatawan. Sa ikaw no niya mo sangpit ka nako, di ko maminaw nimo. Uyawa na po, istoryahan. So natubag na nato, Bradyong ang iyang utang. Napila. Brad, nakakita ko sa debate nilang EYD o ni Idol JQ kagahapon sa video, unsa may plano ni Brad Sok ani Brad. Mabuhay Brad Sok. Di siya magpahila sa iyang pangalan. Kaya ko nga itong mga Catholic faith defenders, doon natin kanunay nga gibansay ka ng mock debate. Di ako speakas, na. Si Patrick, Clyde, Jake, o EYD versus JQ. Si Patrick, baka itong mong nakadiba, kauban ni Brad Ramon sa oo. O si JQ, o si EYD o si JQ, nagdebate sila gapon sa Ganday. Bisan gani mga apostoles, debate, asa mabasa na, sa Buha 15. Ya 12 nga unahan. Nga mga apostoles, San Pedro, wapamutindog si Pedro, si Bernabe, nga dakong tao, dakong tingog, niya San Pablong hait kay salabutan, lantugi. Hated debate. Sa ito pa, mainitod yung debate. Wa mo ingon ang Ginoo nga debate, pero the voice of Peter is the voice of God. Hilom sila. Yan yang nihukom si San Pedro, si candid sa Bishop of Jerusalem, si Santiago. Kaya siya may silbi obispo sa Jerusalem, siya ay presiding officer, although ni butar siya, ni himo siya of motion that the words of Peter shall be approved. Sa parliamentary, ang presiding nili makabutar unless to break the tie. Pero sila nakahilo. So mo na, di lang tayo mag-away. Ha? We can class, makasangka ta sa itong mga katarungan, uban sa mga ebidensya, uban sa puong sa Diyos. Mahimong musaka atong tingog to put an emphasis, empatikoy, pero di tayo mag-away. Di tayo mag-away. So, that is it. Pero, by the way, huwag yung magkadaog sila. Ang makapadaog, mangpulong sa Diyos. Kaya si Sirach 34:8, ang labing hataas sa tanang kamatuoran, maong mga pulong na miguwa sa ngabil sa Diyos. Mga pulong sa Diyos. Basahon na to. Naabay God died literal sa Biblia. Naabay God cannot die. So, choose that. Sa Jeremias 44:28, pilia, kung naipung sa tao, upung sa Diyos, pilia ang ako mga pulong, kay mo unay buluntan. Period. So, mo na itong buhaton. Oh, sige. Kus ka lang yung tingog niya. Diya. Doon na lang ko kuan ba nga katong katubitaw na imong giingon nga why kuan nga wa gyud kaila og Ginoo
nakahisgot kato sa urang Jeremias 31 nya ang sa tungkuan nga dunay mga teksto ato nga kanang wa gyud bisan kuno ang mananap kuno nakailag yun na Ginoo nya manang diktar ni morong kung ano mga teksto ra. Naman sa Salmo 53, 1-4. Ang buang ra mo'y mingon nga way Diyos. Ang buang ra mo'y mingon, dili ko malagad kanimo Diyos. O sa kanang mga tawhana, way langit, way kaluwasan para nila. Why? Because they directly attack the Lord who wants to save us. What are atheists? Do how many kaklaseng atheists? Ang psychological, mental kind of atheist, pangatarungan na why Diyos. Yan doon na si katarungan ng why Diyos. O ang usa ka tao, mituog Diyos, pero dili mo tuman sa sugo sa Diyos, parehara na. Kanigon man ang Ginoo pinagi ni San Juan, 1 Juan 2:4. Kadtong nagatuo sa Diyos, pero dili magatuman sa sugo, bakakon ka ng tawanan. Wa may bakakon nga magkasud sa langit. So duha ni ka klaseng atheist. Atheist nga mental equipped o atheist knowing and accepting there is God, but they do not obey God. Just the same as atheists. Mo'y dengatan nila. Way langit para kanila. Kita po sa naman itong pagkutanan. Jadi na ito, Osman, kay Basik, badlungon, tas para ikay doon naman tayo time element. Salamat kayo, sister, mga brothers na to. Taga Guba, taga Cordoba. Lagyo na kayo, guban pa nga kaigsunan na to. Pagdapit mo, gamuan hita din kay daghan tag magkatunan. Doctrinally, biblically, and morally. Salamat kayo sa naminaw ka na to. Diyos magkapanalangin na itong tanan, manindog ta, aron magampo. Salamat. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, langitong Amahan, nagasalig, nagadaig, nagasimba kami kanimo. Himuha kami Ginoo nga instrumento sa imong gugma, instrumento sa imong kahayag, instrumento sa imong mga pulong. Tagi kami kadasig sa paglahutay, San Mateo 24:13, San Mateo 25:13, ang makalahutay, moray maluwas. Kining tanan Ginoo mong ipangayo sa ngalan ni Jesus, sa panabang ni Santa Maria, sa mga anghel o mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat yung tanan, salamat. Balik-balik mo kay doon na patay panghatag niya mga basahon. Sunod na tong tagbo. Salamat kayo.